Pagpabilin sa pagkamatinud-anon sa serbisyo o pagpakusog sa espiritual nga paglantaw sa kinabuhi ang usa sa mga gihimong gimatuto sa kapulisan atol sa Ethics Day celebration sa General Santos City Police Office. Gipangunahan ni Police Colonel Nicomedes Olivar Jr. ug ni Reverend Bishop Hernan de la Rosa ang maong selebrasyon. Kinahanglan gyud nato na kanang mga requirements sa spiritual guidance, mga counseling sa atong mga pulis para po enlighten or makaremember pa ang atong pulis sa iyang belief, sa iyang career, iyang soul, iyang family, iyang i-value ang iyang trabaho. Part siya ng atong ministry to inspire them and to give them yung bang moral and spiritual enhancement para kanabang manginabuhi o magtrabaho gyud nga tinarong, no, o kanabang inspired og labaw sa tanan kanang ma-achieve nila ang naagyod sa ilahang mission and vision bilang mga kapulisan nato sa pagpatuman sa peace and order diri sa atong syudad. Ang maong selebrasyon ang ginasaulog matud pa matag tuig asa ginatambungan usab kini sa mga opisyales sa kapulisan o religious sector sa Jansan. Dungan sa maong selebrasyon ang paghatag usab og recognition alang sa mga force multipliers nga nahimong kaabag sa kapulisan sa paghanay ug mahimong malinawon ang dakbayan. Nagapasalamat kog dako kay Police Colonel Nicomedes Olivar sa iyang pag-recognize sa mua bilang multiplier sa GECPO. Andam kami nga sa pagserbisyo, service with a heart bilang isa ka multipliers para sa peace and order sa atong General Santos City. Sa ako nalipay ko nga gidagaan kog award pero kani nga award dili ni para sa ko lang no sa kundili para sa kinatibuk-an nga sa amo ang grupo sa Anti-Crime Community Emergency Response Team on ACCERT diri sa Jinsan chapter. Dili lang sa Jinsan chapter, tibok kunya siya, tibok Pilipinas gin siya nationwide. Ang paghatag matud pa og award sa mga force multipliers ang usa sa mga pamaagi nga mas mahimong maayo ang relasyon sa kapulisan ug ilang mga nahimong kaabag sa pagbantay sa kalinaw sa syudad. Ang atong mga force multiplier, ang atong security forces, tagaan po na itong recognition, ma'am. So kada Lunes na, ma'am, muhatag ta sa atong nakuha nga mga information nga nakadakong tabang sa atong lugar, ma'am, dito sa General Santos City. In the heart of changing lives, kini sa MJ Fernandez sa Brigada News Jansan. Brigada News.